Dahil ito pamandaw. Tapi wala ko masusi. Kung ngalit ko. Sa ibabaw doon sa akong ubang mga litag. Manaw, mga puno sa marang. Wala mga unod. Mga lingod na, mga buong wala na. Pagtagak na nila. Mga unggoy. Panghulog. Ayun. Asan? Nah, di. Kung isa kalita ko. Wala man. Kakuha. Kalayan pa ta. So, takot. Yapon. Bukas wala makakuha. Wala yapon. Nasugod tihani ni si unggoy. Isa higit atong kuha. Tiklan na naman. Sige. Balik na lang sa. Uli na lang ta. Bago na yung tiklan. Kuha. Ngayon nagbukas wala man. Wala man sapon. Sige. Okay ka. Oh, pero punuan sa marang. Mga lingod ng tanan na bilin. Ipangkaon na nila. Buwan ng mga unod. Sa mga unggoy. Oh. Tara kasi ba